sa kining ILC mga higala or International Labor Conference mao si Pope Francis mga higala ang ato ang Santo Papa nga usa sa iyahang gitumbok o usa sa mga gihatagag igong pagtagad dili lamang ang panginahanglanon ug unsaon pagpadali unsaon pagluwas or pag-address sa economic reform nga nagusbat mga higala nunot og tungod niining kaakuhan niining pandemya nga ato ang nahisugamakan. Iya usab nga gisgutan ang pagproteher, ang paghatag og bili sa mga tanang trabahador ang mga higala. Maunay unod ug maunay iyahang gihatagan og dakong pagtagad sa dihang mihatag siya og video message during the 109th International Labor Conference meeting sa Geneva, Switzerland ang mga higala. Ni adtong Hunyo 3 ngadto sa 19. And this is an annual gathering of the social partners of the tripartite format mga higala of the International Labor Organization. Unique kining unique nga pagkabuo o pagkahiusa. You have the government, you have the employers, and you have the workers. So, a tripartite system mga higala. Ang uluhan sa iyahang video message during the 109th International Labor Conference, mao kini. Urgent need for economic reform, protection of all workers. Naisulat og ato kining gilambigit og ato kining gipuli una sa ato ang regular column sa Cebu Business Week mga higala nga napatik karong simanahuna gikan sa Hunyo 28 ngadto sa Hulyo 4. Okay, matud pa sa unang parapo. The title is Urgent Need for Economic Reform and Protection of All Workers. Marking 109 years since the founding of the International Labor Organization, ILO, Pope Francis sends a video message in which he stresses the importance of the rights of the worker, each worker in each form of work, especially as we come out of this COVID-19 pandemic in hope of economic recovery. Opening his video message on the occasion of the 109th meeting of the International Labor Organization, Pope Francis noted that in recent months, the organization has done a commendable job of dedicating particular attention to our most vulnerable brothers and sisters. As part of the mandate of the International Labor Organization, iyahang ipanghingusgan, iyahang gihatagag dakong pagtagad ang kahimtang sa mga mamumuo mga higala. During this persistent crisis, matud pa Santo Papa, we should continue to exercise special care, quote-unquote, for the common good. And the Pope noted that in the last year, we saw unprecedented loss of employment all over the world, making the crisis an economic one at a global level. Di magina na ito ikalimod. Pag igo gyud sa maong
katalagman ang pandemya manghigalas tibuok kalibutan, why nakapanagang, why expert nga mibarog o mi hatag nga pagpakgang sa pagkuyanap sa kagaw ang manghigala. Nga naman, bag-uhay or ang maong pandemya, ang COVID-19, bag-o sa ato ang kining nasinati manghigala. Bag-o kining kagaw nga miigo, so why maingon itong expert on the kining pagpakgang on the spread of the virus or little virus sa manghigala. Mo inungdan nga panawagan sa Santo Papa to have or to continue to exercise special care for the common good. Mga mamumuo kinsa tipik og kabahin sa kalambuan sa nasod, tipik og kabahin sa paglambo o pagdako sa ekonomiya, kinahanglan adunay special care manghigala. Kay unprecedented ang maong katalagman nga ato nasigumakan ni resulta og minilyon ka nawagtangan og trabaho, binilyon ang mga nalakansi nga negosyo, mao na nga kini kinahanglan adunay special care kay ang maong krisis nga miigo nato may gala economically, this is at a global level, matud pa sa Santo Papa. As we look solutions to returning to a greater post-pandemic economic activity, matud pa, Pope Francis asks that we avoid any form of discrimination, including consumerism or nationalism, quote unquote. We must look for solutions that will help us build a new future of work based on decent and dignified working conditions, always promoting the common good. Mao man ni ang linya sa mga kahugpungan sa mga mamumuo. Ang decent job, decent work, dignified working conditions, ang ITUC, International Trade Union Confederations, nga adunay minilyon ka mga miyembro worldwide representing sa dili mo minus og 132 ka mga nasod sa tibuok kalibutan. Mao ni ang mga linya nga kanunay gibasal, kanunay gipasabot ngadto sa mga gobyerno manghigala. A future of work based on decent and dignified working conditions. On this note, matud pa sa dugang pamahayag, the Pope continued, we are called to prioritize our response, our response workers on the margins of the labor market who are still affected by the COVID-19 pandemic. Among these are migrants, matud pa Santo Papa, who are victims of this philosophy of exclusion that we have become accustomed to imposing in our societies. O na nga, o maghisgo gani mga migrante ang mga higala, usana sa mga vulnerable nga mga hutong sa katilingban. Migrants, in fact, along with the other vulnerable workers and their families, usually remain excluded from access to national health promotions, disease preventions, treatment and care programs, as well as financial protection plans and psychological services. Kana
ang dinagko ni nga mga programa mga higala. Apan pwede kini nga i-adapt o mamahimo usab nga sumbanan sa mga micro or ang ginagmay nga level ang pagtratar o paghatag igong pagtagad sa ato ang mga trabahante, ilabi na ang mga migrante. Mauna diha mga higala. Buhay na itong tag na 45 minutos naman makalabay ang alas 6 sa kagabion. Padayon kita, hindi itong tulumanon na pasadili pa mga minudanon. Animal Vita! Ako si Romilly Dondon. Tagaglan sa ganit pabe. Dugay na magud niya akong mga baktin. Gikan pa ni sa akong suon niya. Dugay kayo siya ni tubo. Tapos nakadungog man ko ni Kuya Kart ba sa Animal Vita. Nya aningon man akong papa nga. Sisisingan kaya nato na try na ko mga 1 week pa lang. Ganahan na sila magkaon. Tagapaghatag na ko sila. Mahurot na nila. Tagapasalamat ko kay kung wala ng Animal Vita, managko ka ha. Animal Vita! A product of RSV Trading. Mapalit sa inyong suki nga Agrivate Supply. Kung employer ka at hassle para sa iyo ang mag-remit at mag-report ng PhilHealth contributions, mag-EPRS o Electronic Premium Remittance System na. Hindi mo na kailangan pumila pa. Mag-register lang sa EPRS link sa website ng PhilHealth at maaari na magbayad at mag-report ng kontribusyon online. Maging responsableng employer, mag-EPRS na. Para sa detalye, tumawag sa 02-441-7442. May nararamdaman ka na ba sa katawan mo? Taon ng maling pagkain, bisyo, abuso sa katawan. Ito ang kailangan mo. Lactopaffi, isang lactobacillus food supplement gawa sa natural at piling-piling sangkap. May vitamins at minerals at maraming buhay na good bacteria. Pampalakas ng resistensya. Mag-Lactopaffi araw-araw. Natural ang galing. Sa laundry soap na himutang sa Z1088 Nunok, Tabunok, Talisay City, Cebu. Matawag sa telepono 407-9042 ug sa 406-8375 ug sa cellular numbers 0917-308-4350 ug sa 0922-881-2373. Ang ilang email address pizzalaundrysoap@yahoo.com. Ang Pizza Laundry Soap, limpyo ug puti ang ato hinabhan. Natural lang ang kahumot, lumuit sa kabot, kinaham sa tiglaba, mapalit sa mga leading supermarkets dinhi sa Dakbayan sa Sugbo ug sa lalawigan sa Sugbo ug sa kasilingan ng mga lalawigan sa Kabisayan. Ang Pizza Laundry Soap tighimo sa Ultra Nice Laundry Soap ug sa Pizza Dishwashing Liquid. Ang presyo barato para pagmasa. JSU-PSU Mariners Court Cebu, a hotel just beside Pier 1 that can meet all your expectations. Friendly service, spacious rooms, premium amenities, and affordable room rates. Also, JSP-PSU Mariners Court Cebu is one of the best event venues. It has a high-class convention halls at a reasonable rates. Seafarers Union member can get big discounts and promos. For reservations and inquiries, please call 253-5117 or at 0925-542-5979 or email them at marinerscourt@yahoo.com.ph. Mga plantitos o plantitas, gamita ang inyong hinugas sa plato sa pagbuubo sa tanom. Ayaw usiki ang tubig. Niining paagiha, makadaginot ka sa imong bayranan. Pahinumdom gikan sa MCWD. Di kalidad pa, fresh meat, alang kaninyo, tatak Virginia Farms kini, maong pinakalamig nga karne. The Pork Shop, presko o limpyo. The Pork Shop, lokal o barato. The Pork Shop, dali palit na mo. Ay, sana makabalik na sa normal na pag-aaral ang mga bata, no? Oo nga, Mars. Pero paano? Nanay. Senator Win Gatchalian! Prioridad ko ang edukasyon at kapanganan ng bawat estudyante. Kaya naman tiniyak natin na may 28 billion pesos para sa mga kagamitan at pasilidad upang masiguro ang kaligtasan ng bawat bata. Salamat, Senator Win. Ang bait nyo. Uy, thank you. Pag ang kaligtasan ng estudyante ay pinalagahan, Win tayong lahat!
Paalaala mula kay Senator Win Gatchalian. Prima ZND Capsule Food Supplement usa ka pure complete power health supplement. Sangkap kini og mga vitamins o minerals nga makapalig-on sa atong immune system ug sa mga potent phytochemicals nga maoy makapapapas sa mga toxin o ubang sakit-sakit sa atong kalawasan. Aduna usad kini essential fatty acids sama sa omega 369 ug ubang healthy fats and protein nga maoy mupabilin sa atong maayong kahimtang sa panglawas. Ang Prima ZND Capsule Food Supplement is antibacterial, antimicrobial, antiviral, antifungal, detoxifier, antioxidant, neurotransmitters, blood cleanser, diuretic, blood thinner, anti-inflammatory, and anti-aging. Base sa international studies, ang mga herbs nga mao'y sangkap sa Prima ZND Capsule Food Supplement maka-relieve ug makatambal usab sa arthritis, insomnia, GERD, heart diseases, hypertension, diabetes, cholesterol, lung, liver, kidney, prostate, digestive, respiratory problems, tumor of the blood and lymphatic system, goiter, Alzheimer, Parkinson's, impotence, diarrhea, dengue, autoimmune diseases sama sa lupus, urinary tract infection ug ubang minor common illnesses. Mahimo ka mo inom og tulo ngadto sa 5 ka kapsula matag adlaw, preferably after meal. Kini mapalit sa Evercare Pharmacy, Far Eastern Pharmacy ug sa Southern Pharmacy. Ang Prima ZND Capsule Food Supplement ginama sa Prima ZND Herbal Corporation. Ang laing produkto sa Prima ZND Herbal Corporation mao ang Prima ZND Herbal Liniment Oil o Prima ZND Herbal Rub. Prima ZND Capsule Food Supplement. Okay, bueno, 10 minutos na lang sa dili pa mag alas 7. Nabilin nga mga minutos sa atong tulumanon. Ang tulumanon gituyo og hikay og ginama sa kapunungan ng Associated Labor Unions an affiliate of the Trade Union Congress of the Philippines, ALO-TZP, o tulumanon. Ngayon yung madungong mabati ni atong sibianan, DYLA ang sibianan sa mga mamumuo. Lunes at sa Biyernes sa alas 6:30 nga sa alas 7 o gipaloyhan usab kita sa Trade Union Congress Party ang party lead sa mga mamumuo. Okay, ang Taal Volcano update mga higala, 29 volcanic quakes recorded in the last 24 hours. Thousands of residents evacuate amid the Taal Volcano unrests. Unya matud pa nunot og tungod niini ang Taal alert ang mga higala up after 5 minutes eruption. So mo to ang updates on Taal Volcano mga higala. Okay. Alang sa atong mga late tuners and listeners, atong hisgutan, atong isausawan, kining video message Pope Francis sa mga higala during the recently concluded 109th International Labor Conference meeting or session nga gipahigayon dito sa Geneva, Switzerland. Ang uluhan o ang iyahang gihatagag igong pagtagad niining hinanali nga pag-address sa economic reform as well as protection of all workers mga higala. Okay. Atong sumpayan ang gisgutan sa Santo Papa nga matud pa ang prioritization na mga higala. Sa Santo Papa ang paghatag og igong pagtagad sa mga migrante who are victims of the philosophy of exclusion nga matud pa niya. Nga mga migrante, in fact, along with other vulnerable workers and their families, usually remain excluded. Daghan kay mga exclusion nga wa gyud mo kining wahi og matabunan. Pope Francis warned that this exclusion complicates dealing with the COVID-19 pandemic, increasing the risks of outbreaks which pose an additional threat to public health. He then went on to express a few of his key concerns. Firstly, he began it is the fundamental mission of the Church
to appeal to everyone to work together to serve the common good, whose goal is, above all, to build and consolidate peace and trust among all. Nagpirmi nagpaluyo ang simbahan, ilabi na kadto sa mga gipangdaog-daog o dinaog-daog o niya kanang mga vulnerable nga mga sektor sa katilingban, usama niini ang mga yano o gagmay mabubuhis, ang mga mamumuo, ang mga trabahante, mga higala. And he added that the most vulnerable cannot be set aside in the dialogue that should also bring together governments, business, and workers. In this regard, matul pa siyang pagpadayon, he continued, it is essential that all denominations and religious communities engage together. So adunay panagsabot-sabot o adunay maingonan to nga commonalities on how to approach, how to engage together niining maong problema nga to ang gisagubang nga diin ang biktima ang manghigala. Those vulnerable sectors nga to ang dimension. Usa ni ana, aside from the migrants, ang atong mga trabahante. The church, ang simbahan, has a long experience of participating in these dialogues and offers itself to the world as builder or as a builder of bridges to help create or facilitate them. Dugang pamahayag Santo Papa. It cannot be that one has fewer rights or more rights dialogues with one who does not. The same level of rights and obligations thus guarantees a serious dialogue. So it should be in an equal footing, mangigala. Not because you are the owner, not because ikaw nagkupos puntil sa patigayon, o niya, naay mo hadihang yatubang ang mga yano ug gagmay mabubuhis, ikaw ang mulabaw. Kinahanglan og anaa ka mo din sa bargaining table, you have set up a dialogue. It should be noted nga kamong duha managsama o parehas kamo og baruganan. Way labaw, way ubos. Should be in an equal footing ang mga higala. Ang pagrespeto sa katungod o katungdanan maoy ipatigbabaw. He then noted, matud pa sa dugang pamahayag sa Santo Papa during the recently concluded ILC meeting o the National Labor Conference meeting ang manghigala dito sa Geneva, Switzerland. It is also essential to the mission of the Church to ensure that all people receive the protection they need according to their vulnerability, illnesses, or illness, age, dependency. Social protection systems, which themselves are facing major risks, must be supported and expanded to ensure access to health services, food, and basic human need. Dugang pamahayag sa Santo Papa. He went to add also that the protection of workers and the most vulnerable must be ensured through respect of their fundamental rights, including the right to organize in unions. So, katungdanan gana, fundamental right ng paghimo o pagpanday o pagtukod o kapunungan na ang manghigala. Di na ang ihikaw. It's a constitutional right sa manghigala. That is explained in Pope, or that is explained, the Pope organizing in unions is a right. The most vulnerable should not be negatively affected by measures to accelerate a recovery focused solely on economic indicators. Matud pa sa iyahang dugang pamahayag. Di lang kay ang paghatag o paghulagway o rosy pictures on your economy nga kining exclude
ma-marginalize ang mga mamumuo kinsa tipik og kabahin sa paglambo sa ekonomiya ang manghigala. It should be both nga ang pag-address niya na equally. Bueno ate igong panahon na pupos na itong panag-uban ni ining adlang Biyernes sa pitsados na buwan sa Hulyo tuig 2021. Sanga na lang sa tumang kadagkuan sa kapunungang Associated Labor Unions and affiliate of the Trade Union Congress of the Philippines sa ALO-TUCP. Sila si Brother Michael si Mendoza, ang ato ang National President, Brother Gerard R. Seno, National Executive Vice President, ato ang President of the Trade Union Congress of the Philippines, the Labor Center, wherein ALO is one of the affiliates nga mo'y kasamtangan usab na ito nga representante sa House of Congress, the chairman on the committee o na kining ato ang mga overseas workers affairs ang mga higala. Attorney Raymond Democrito si Mendoza, mga haligog kadagkuan ng ato istasyon DYLA o ang ato ang kapunungang ALO-TUCP so nga tungang Kabisayan. Kini alagad og amigos kanginan art barit manamilit lang moingon nga samtang muhingos pangilong sa tao. Iyang mga pangandoy utingos bawan na way katapusan. Daghang salamat, pabuta ang sunod tulumanon og happy weekend. Diri matapos kining tulumanon, tingog sa mga mamumuo, gidalit kaninyo sa Associated Labor Unions, Trade Union Congress of the Philippines, ALO-TUCP. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Tingog sa mga mamumuo.